Kabalo man mo nga mudagan ko pagkapurok presidente kontra sa inyong amo nga si Papi Borge. Kung ako inyong butaran, akong isaad ninyo tagsa-tagsa nga bahinan mo nako sa akong mga nakabot. Nunca do, nunca do, nunca do, nunca do, nunca do. Gaon sa mo dire! Boss, gaon sa manaw. Unsa nang inyong gisinggit-singgit ganong kada? Nunca do, Dong, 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 sa niyo kamot undangin na. Undangin ninyo na. Mano magmani na mo mupanig aning tawanan na unsa naman na? Dili namin nimo, boss. Sada namin nung kado kay lain man kaayo ka, boss, nga manghatag kwarta, pinili man ang imuha mo nang namin nung kado. Dili niya ako apihig-pihig, dantoy. Wala ko gapihig-pihig. Ang akong plano, bultuhon ra ng akong para ninyong ihalatag unta puhon. Nga nung mangbutar naman mo aning bayhana? Usa may gipakaon ani ninyo? Biyangaw? Ha? Nangaunsa naman yung tawon mo? Pagmata mo! Ah, basta, boss, ninong kado me. Mga wala mo'y mga puangon! Gipang sapatusan mo na ako, gipang palitan mo na akong burol, gipang palitan mo na akong brief. Sa nina, gipadako mga utang ninyo, akong gipang bayran, gipang padako mo na ako. Ha? Nya karon, mag-ingon anak mo na ako, gipang patuli pa mo na akong mga buhanga mo. Nangaon sa naman yung taon mo, nalagto na ng inyong mga ulo. Matay, pasensya kayo, boss. Pero unsaon man ginang nung kado man gid me. Yati imong mga tawana mo! Mga wala yun may mga puangon! Ngano magyud mong ganahan ng nung kada! Nung kada! Nung kada! Ikaw nung kaduha ka! Ha? Ngano mag imong man silang gipang taral, gipang kawat nimo ni sila nako! Gisumhan na guna silag itumon nga kulot, maong himbalhin sila nako nga puti ug straight. Yati imong mga tawana mo! Tungod na ba anak, mubalhin mo niya! Gamitan na yung mga utok! Gigamit ba among utok, boss? Mabi na mo balhin namin ninong kado. Nakakato na kag tubag-tubag David! Pero kung gani inyong pilion pagkapurok president, usa man lamay ugmaan atong komunidad. Tanawan ninyo ang postura. Mao ba ni angay mo dumala sa atong purok? Tanawan ang nawong, murag killer. Tanawan ang sinusan, murag professional nga snatcher. Ulit na ninyo. Oh, ang nawong, tinanawan ako, kawatan kay nawong. Karon og mo niyong pilion, wipe out savage sa atong kwarta. Ug usa pa, hugno atong purok. Ah, basta kay ninong kado mid, boss, kay talentado biya po na bisag dinana ng postura nga dili disente. Kay maman, unsa man day talent ani tawana? Unsa man day talent nimo? Ah, basta kay nanay talent si nung kado, boss. Ipakita nung kado. Sige daw, ipakita ko nun ako. Ipakita! Padapit gamay. Oh, lantawa. Lantawa, lantawa. Tutugig maayo. Ayog pamilok. Kita ka na. Wala. Ganahan ka kunin pabalik. Sige ko no. Pero Nung kado. Maayo na sila kado. Mga uto-uto! Dali ra kay mong isulod og bursa. Kini akong talent panapin diha no. Muna inyong angay labanan, muna inyong angay kabiliban. Mino mino litoy, mita mita don, ono ka ba na liga ba na sika pa onyot, ikapila malambana, moy ni moy datong, ikapilambana, moy ni moy datong, kuno ka balidas, sinami ko ni dabas, tinini mini koy lilami kami katoy, ikapila malambana, moy ni moy latoy, ikapinina lambana. Timoy, timoy, linalondira. Gloria, Gloria la bandera. Gloria, Gloria la bandera. Timoy, likoy, natong.